Og mga adlaw, Agosto 15, unsa kaha ang mamahimong quarantine status sa Dakbayan Sugbo gikan sa kasamtangan karong General Community Quarantine. Andam na baka ang Cebu City Government nga masluagan ang GCQ status ug himuon na lang MGCQ. Sayra nato pinaginining maong report. Si Chuna Bender, mulupyo sa Dakbayan Sugbo, mipidayag nga mas maayong magpabilin sa GCQ ang syudad tungod sa iyang kahadlok nga mobalik og burot ang kaso sa COVID kung mag-MGCQ na. GCQ lang gyapon, aron makuha lang gyapon ng mga tao ba, di na sila mo pasagad og lakaw na ba kay kung MGCQ gani, ang mga tao mura malag patuloy nga lagawas good. Samtang nausay nangandoy nga mas muluag pa ang status aron makapanginabuhi na sila og tarong. Mahuman ng kuan ba? Matay panginabuhi tarong. Sumali Konsehal Joel Garganera, ang Deputy Chief Implementer sa IATF, nga makita ang pag-ubos sa kaso sa COVID sa Dakbayan. Apan, gipabura nila ang gustong mahitabo ni Mayor Edgardo Labella nga ipabiling GCQ ang Cebu City. Ang stand gid sa mayor together with the police, si General Ferro, if our data situation will warrant for a downgrade, we would still insist that the way we run things should be GCQ. Giklaro hinoon sa IATF official nga magdepende ang tanan nga desisyon sa National IATF sa mamahimong quarantine status sa Dakbayan sa Sugbo. Ang business group, they are now insisting we should do it gradually, no? Kingalan hinahinayon nato because they are also trying to make it safe for them. Dugang ni Garganera, kinahanglang magtinabangay ang tanan aron dili na mobalik og saka ang kaso sa COVID-19 ug makahawas na kita sa krisis. Kauban si Malon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.